Okay, dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Ani ang usab kako makikauban kaniyo dinhi sa kahanginan. Kung ikaw anaaman karon nagahawid sa imong cellphone or unsa ang imong monitor karon, ako makig-uban kanimo sa pipila ka gutlo. Ingon nga ako magadala sa mayong balita. Ang mayong balita maong pulong sa Dios nga magadala og kinabuhi alang sa matag usa kanato. Kung sa ni kagabion mga igsoon, gihangit nako ang imong malumuong kasing-kasing nga kita makig-uban karon, magkauban kita karon nga magahisgot sa pulong sa Dios. Apan sa dili pa ko magsugod, tugot ako nga magampo alang kanimo, alang kanatong tanan, nga ang Dios mo'y magapanalangin kanatong tanan. Ama na mo nga langit nun, dalay kong ka, ning kagabiyang Lord. Ginoo mo pasalamaton ako kanimo, ning kay gayunan, ning hatag kanimo karon nga mahal. Nga ikaw, nagapanalangin sa matag usa kanamo, nagalugway sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi nga nagahatag kalig-on sa among lawas, sa kalagsik o sa kakondisyon niin, nga layo sa tanang klaseng balatian. O ikaw karon amahan, nagapanalangin niini nga nagahatag kanamo sa langit mong kaalam nga imong ibubo niya sa matag usa kanamo. Lord, ning kagabi itugot mo ang imong panalangin nga imong ibubo din sa matag usa kanamo. Nga panalangin nga nagadala sa kalipay labi na sa umalabot nga kinabuhi amahan. Loyon ning maong lawas. So dalaygon ka God ning kagabion nga ikaw magauban o magapanalangin kanamo sa tanan nga moduyog o magapaminaw sa imong pulo. Ginoo, ibubo mo ang imong grasya o panalangin diha kaniya. O dalaygon ka man, salamat sa Jesus. Amen. Praise God. Kagabi mga igsoon, nagisgot kita sa past 2 session na to, naghisgot kita may tungod sa kinabuhi sa tao. Kung giunsa pag-umol sa Dios ang tao, giunsa niya pagbuhat, ug unsa ang gidangatan sa tao. Ug ngano nga duna may kamatayon ang tao. Ug sa unsang paagi nga nisulod ang kamatayon sa tao diya sa lawas. So, ato ka nang gibatbat na itong naging mga gabi. So, ato ka nang gisgutan nga tungod sa sala. Niabot ang kamatayon. Ug labot pa niya na mga igsoon, ang unang natala nga na-record sa Biblia nga ang kamatayon dili sa lawas, kundi ang kamatayon diha sa espiritu. So, karon mga igsoon, kay magahisgot kita niini, magapadayon kita niining atong paghisgutan nga ang pangutana, duna bay kinabuhi human niining atong kamatayon. So, ako magabasa sa Biblia, ingon nga mo'y atong pasikaran ni atong panaghisgutan karon. Nagaingon dinhi sa libro sa Magwawali, dinhi sa libro ni Haring Solomon, nagaingon dinhi sa kapitulo 12 sa Ecclesiastes, versikulo 7. Og ang abog mubalik nganhi sa yuta, ingon sa kaniadto, og ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga mao'y naghatag niini. So, atong hibaluan nga ang atong lawas gikan kang Adan sa sinugdan, gikan kang Adan, gibuhat sa Dios gikan sa yuta. Kay ang ayab abog yuta man siya. So matud pa dinhi kay ang abog mubalik nganhi sa yuta, sa ingon sa ingon sa kaniadto, sa ingon sa kaniadto. Unsay kaniadto? Sa pagbuhat sa Dios sa tao. Og ang espiritu mubalik sa Dios nga mao'y naghatag niini. Kinsa naghatag? Ang Dios.
Sa dihang gipurma sa ako nang gikasulti sa niagi, sa dihang gipurma sa Dios o gihulma sa Dios ang tao gikan sa lapok sa abog. Og sa dihang gihuypan niya ang buho sa iyang ilong, kini nahimo nga kalag nga may kinabuhi. So diha pa nakwenta nga ang tao nahimo siyang hingpit nga kalag nga may kinabuhi. So buhi siya. Doon na siya panimuot, doon na siya pagbati, tungod kay doon na siya kinabuhi. So sa ingon ni ini, sa dihang atong makita sukad kaniadto hantod karon ang tao naglungtad ibabaw sa yuta. Og daghan kaayo sa matag ang istorya may tungod sa kinabuhi. Sa matag tao adunay istorya may tungod sa iyang kaagi sa iyang kinabuhi. Dunay babulawanon nga kaagi sa kinabuhi, duna po'y masulubon nga kaagi sa kinabuhi. Og dunay nagmalampuson sa ilang kinabuhi, og duna po'y pait nga nagian sa ilang kinabuhi, kahimtang sa ilang kinabuhi. So nagkaklase-klase nga kaagi nga atong mahisgutan kung maghisguta parte sa kinabuhi sa tao. Pero atong may numduman nga ang natala sa Biblia nga usa sa pinakadato entero kalibutan og usa sa pinakamanggialamon nga tawo nga natala sa entero kalibutan sa iyang panahon, si Haring Solomon. Og bisan pa si Haring Solomon sa iyang pagkadato ngano unsa man day si Haring Solomon sa iyang pagkadato, binarko-barko ang iyang bulawan. Matud pa sa ubang komentary, nilibok ka mga karnero ang iyang pagaihawon alang sa iyahang gingharian matag adlaw or matag nilibong hayop. So ingon ni anak kadato si Haring Solomon, og sa iyang pagkamanggialamon ngani ang reyna sa Siba niabot kaniya ang iyang pagkabantog, og niadto ang reyna sa Siba aron lang sa pagsaksis kung unsa ka manggialamon si Haring Solomon. Og sa diha nga naabot niya ang pinaka climax sa iyang kinabuhi apan sa iyang naabot ni ini mga igsoon, nakahimo kaniya nga dunay dakong pagmahay. Ngano? Tungod kay nagsulat siya niyang maong basahon kining Ecclesiastes. Kining Ecclesiastes gihatagan kinig tema nga kakawangan. Ngano? Diri sa iyang bersikulo 1 sa kapitulo 1 nag-ingon siya, ang mga pulong sa magwawali ang anak nga lalaki ni David, hari sa Jerusalem. Kakawangan sa mga kawangan nagaingon ang magwawali. Kakawangan sa mga kakawangan ang tanan kakawangan. Unsay makuha sa tawo gikan sa tanan niyang buluhaton. Diin nagabuhat siya ilalom sa adlaw. Usa ka kaliwatan moagi ug ang lain nga kaliwatan moabot. Apan ang yuta mo pabilin sa walay katapusan. Ang adlaw usab musilan ug ang adlaw mosalos. Og magadali ngadto sa iyang dapit diin siya musilang. Iyon ni ini mga igsoon, ang hantod karon ang dagan sa kinabuhi sa tao. Pero bisan pag-unsa ka bahandianon nga tao, bisan pag-unsa ka manggialamon o kadato, nag-ingon si Ginoong Hesus, bisan pagmaangkon inyong tibuok kalibutan. Si Haring Solomon nag-ingon, kakawangan sa kakawanan.
unsay mahakop nimo. Ha? Daw naghakop kag hangin wala. Ngano? Kay kun ang tao mamatay, mubalik siya ngadto sa abo. Wala siya'y madalaw. Si Job, sa libro sa Job, siya nag-ingon. Hubo. Siya nga nigawas. O hubo usab siya nga mupauli. So, karon klaro kayo nga ang tao di ay lumalabay lang ni ining atong gipuy-an nga gitawag og kalibutan. Og ang atong bersikulo nga atong gibasa ganiha, og ang iyang espiritu, og ang espiritu mo balik ngadto sa Dios. Sa diha nga ang tao mamatay, ang iyang espiritu mo balik ngadto sa Dios nga moitag iya or naghatag. Ang uban naghisgot sa uman nga mga kabilid-bilid nga istorya sa uban. Ug walay kapasikaran dinhi sa Biblia nga ang Biblia ang tao mamatay kuno kay mao manay hinubay sa mga karaan. Mopabilin pa ang iyang espiritu sulod sa 40 ka diyas. 40 diyas. Og una pa moadto kung asa siya paingon. Pero sayop nga pagtulunan ka na mga igsoon. Ngano? Tungod kay klaro kaayo siya. Human siya mamatay, ang iyang espiritu mubalik ngadto sa Dios. Ya ang pangutana, karon kun ang mamatay dautan niya tao, mubalik gyapon siya ngadto sa Dios. O ang iyang espiritu. Tungod kay ang Dios mo'y naghatag sa iyang kinabuhi. Pero dunay pero ngano man tungod kay atong hisgutan kana karon kung asa ang destinasyon sa tawo nga matarong o sa tawo nga dautan human sa iyang kamatayon. Og nagaingon dinhi sa Santiago 2 Santiago 2:26. Ingon din yung mga igsoon. Kay maingon nga patay ang lawas nga mahimulag sa espiritu. Mao man usab patay ang pagtuo nga mahimulag sa binuhatan. So, klaro na siya nga kung ang espiritu mubulag na gani sa imong lawas, mamatay ang tao. That's why naingon ko atong niagi nga ang kamatayon mao ang pagkahimulag. Sa diyang naingon ko unsay ang definition sa death is separation. Tungod kay once nga mubulag na ang imong espiritu sa imong lawas, nabitaw mga video nga post diha sa Facebook nga gibidyohan nila ang tao nga namatay ug dunay mugawas nga daw hangin sa iyang diri dapit siyang ilong. So ug unsa ka nakatinud wala pud tay kasaywa tay background ana sa Biblia, pero nakapsyonan siya, nakuha siya sa caption sa camera tingali og kana mao na ang iyang kalagong espiritu. So mao man ang pagkamatay, pero dili lang kay sa ingon ni anak mga igsoon. Tungod kay nag-ingon didto, nagahisgot didto sa kinabuhi sa tao, human sa ilang kamatayon, ug doon na pa atong basahon din sa Isaias. Isaias 14:9, nagaingon din ang siyol gikan sa kahiladman gilihok alang kanimo, aron sa pagtagbo kanimo sa imong pag-ani. Gipukaw ang mga minatay alang kanimo, bisan ang tanang pangulo sa yuta gipatindog gikan sa ilang mga trono ang tanang mga hari sa mga nasod. So dunagay kamatayon.
Doon na gyud kamatayon. Mo bitaw ang bisan ang mga katigulangan sa una. Moingon nga walay mogamot ni ining kalibutan. Og ang kamatayon mo kanay katapusan buntugon alang sa mga tao. Oh. Og karon nga atong panahon sa pasiaw nga pagkaistorya lahi ang uso karon, maot ang uso karon. Ngano ang uso karon kamatay tibuok kalibutan. Ha? So kaning uso karon nga kamatay mao kani ang gikadlukan sa tanang tao. Gikalisangan sa tanang tao. Busa gabi nagisguta nga ang Dios nagtanyag sa matag usa nga gisangpit ko ang langit ug ang yuta aron sa pagsaksi batok kanimo. Iyang gitanyag ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Og ang Dios nagsulti nga hangyo pa kanyo pilia ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. So ang atong kalibutan karon ani ana sa grabing kamatay. Mo'y giinghisgutan dito sa Deuteronomio nga ang Dios maghatag sa tinag-as nga kamatay og tagdugay. So mao kini karon. Unya ang atong kinabuhi dili wala kita masayod kung asa ra kita. Dili ka makaingon nga ikaw maayog lawas, dugay pa ka mamatay. Dili ka makaingon nga karon nga batan-on pa ka, di pa ka mamatay, dugay pa ka mamatay. Tungod kay ang kamatayon sama gihapon kana sa kawatan nga moabot kanimo nga dili mananghid. So mao ni mga igsoon nga daghan kaayo usab karon nga na positive ni ining maong COVID-19. Pero wala gihapon sila mga matay, naka-recover sila. Ngano? Dili pa iyang panahon alang siya pagpatyon. So, ini siya ang nagbuot ni ini. Dili ang tao kundi ang Dios. So, bisan pa nga nag-ingon ang mga expert, ang mga scientist, nga wala pa yun sila himo o makatumpak yun nga maoy ikatambal niya ng COVID-19 nga virus. Wala. Muna nga nauslop ang kuranan silang. Muna nga ang ato karon atong ibutan sa kasiguruhan ang atong kinabuhi. So, unsaon mo nato? Ang Diyos nagtanyag ka nato, pilia ang kinabuhi aron mabuhi ka, ikaw ug ang imong kaliwatan. Naghisgot diri mga igsoon kay ang atong kinabuhi dili man nato matag-an kung anos ara tutong. Kung moadto ka sa sementeryo ug imong tan-awon ang mga lapida dito sa tanang nangamatay, wala gyud magkapariha ang ilang pangidaron. Dunay namatay nga pagkahimugso, patay ng daan. Dunay namatay nga nag-edad og 5 ka adlaw, 1 ka adlaw, 5 ka tuig, 1 ka tuig. Dunay 20, 40, 60. Oh, ya ang sa atong kapanahonan karon nga moingon nga mamatay sa saktong edad mo 70 anyos okay na. Pero ug imong tan-aw dito duna pay labaw pa sa 70 anyos una namatay. Hangtod karon napay nangabuhi nga tag-as og pangidarong. So dili nato matag-an ang kinabuhi sa tao kung asa kutob. Busa atong ibutang ang atong kaugalingon diha sa kasiguruhan. Tungod kay sa na-record sa Biblia nga magahisgot niini nga adunay kinabuhi human sa kamatayon. Nagaingon dinhi sa kinabuhi
sa taong dato ug si Lazaro. Ato na siyang hisgutan kagabi. Nalakbitan na to na siya kagabi og kini mo'y magapamatuod nga kini niya mao kana siya'y pagpamatuod nga human sa kamatayon duna di ay dihapoy kinabuhi. So karon atong basahon. Nagaingon din sa disay sa Ebanghelyo ni San Lucas 16:19 magsugod. Nagayon dihay usa ka tawong dato nga nagsapot sa og purpura ug lino nga manipis og nagkaon sa makabuhong nga pagka matag adlaw. Og sa guwa sa iyang pultahan gipalubog ang usa ka tawong kabus nga ginganlan si Lazaro nga nalukop sa kabahong. Tawong kabus. Wala ibutang dito tawong pobre. Tawong kabus. Nganong kabus man? But pasabot sa iyang gikinahanglan dili siya makaabot. Mayon ba ani nga kining akong bulpin nga gihawiran akong ibutang sa kong pikas kamot dili siya kaabot kay kabus. Oh. Ingon ni ani ang kahimtang sa taong kabus nga sa iyang gikinahanglan sa iyang lawas dili siya maka-afford tungod kay kabus siya. So naglingkod si Lazaro dito sa pultahan sa balay sa taong dato nga nalukop sa kabahong o gipangandoy na Lazaro nga mabusog unta siya sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa taong dato. Kay tungod kay kabus man siya, ang taong dato nagkaon sa lami ang pagkaon og ang taong kabus nangandoy na lang nga makakaon siya sa mga tagak nga mumho gikan sa lamisa sa taong dato. Atong padere og labot pa ang mga ero na nagpanuol kaniya og ang ilang gitilapan ang iyang kabahong og ang taong kabus namatay og gidala sa mga manulunda ngadto sa sabakan ni Abraham. Unya ang taong dato namatay usab og gilubong og didto sa Hades. Sa nag-antos siya sa mga kasakit, giyahat niya ang iyang mga mata og iyang nakita si Abraham didto sa halayo og si Lazaro diya sa iyang sabakan. So kini ato ning nalakbitan kagabi. Kung atong maaninaw human sa ilang kamatayon, nakahimo og yahat sa iyang mga mata ang taong dato. Og didto sa ibabaw nakita niya nga si Abraham didto nagalingkod og ang taong kabus nga si Lazaro didto nagalingkod sa sabakan. Og siya misinggit nga nagingon, amahan kong Abraham, kaluy iintaw nako. Og sugua si Lazaro sa pagtuslog sa tumoy sa iyang mga tudlo diha sa tubig aron ipabugnaw sa akong dila. Kay ani ako sa kasakit dinhi ni ining nagadaliab nga kalayo. Uy, nga impierno ang taong dato. Nagaanto siya sa kasakit og iya pang gisugo gani. Ang iyang pagkadato, iya pag yung gigamit taliwala sa iyang demutangan nga kasakit. Ni-request pa siya ni Abraham, amahan kong Abraham, suguain taon si Lazaro sa pagtuslo sa iyang sa iyang tudlo. Aron ipabugnaw sa kong dila, kay ako nag-antos diri sa akong namutangan sa tumang kainit sa nagdilaab nga kalayo. So, kini mga igsoon, usa kini kapag palili sa tao nga mo kini ang pagpatunay nga adunay kinabuhi luyo sa kamatayon. So
Karong panahon na mga igsoon, ani kita nagatubang sa kamatayon. Dili kita makasiguro sa tong kaugalingon. Bisan ka na karong tanang nangamatay, kanto tanang nangamatay, wala sila mag-expect nga na mamatay sila. Pinaagi ni ining maong pandemic nga sakit nga maong gitawag og COVID. Wala, nga naman tungod kay kana man na ang virus mo takboy nimo dili makita og bisan kadtong uban na natala ron dito sa Cebu nga namatay usa ka empleyado natakdan usa ka empleyado sa munisipyo nga wala siya gibati, wala siya mga symptoms nga nabatyagan siyang kaugalingon, pero sa pag-test pa niya positive siya sa sakit nga COVID. Si Subiri nga senador, wala siya nabati, interview sa wala siya nabatyagan nga mga simptomas nga nabatian siyang lawas. So sa pag-test niya positive siya. Og ingon usab niini ang uban. So di ka makasiguro nga ang kamatayon dili moabot nimo og nako. Ngano kay ang kamatayon sigurado gayud kana nga moabot sa tanang tao. Muna mga igsoon nga mo kini ang angay nato nga pangandaman. Nag-ingon ang Biblia sa atong gibasa kaniya, kakawangan sa kakawangan, bisan pag unsay imong kapagadunahan. Si Haring Solomon, dili basta-basta nga pagkadato, walay sama niya nga pagkadato nga na-record din sa Biblia. Siya pinakadato og siya ang pinakamanggialamon nga tao nga bisan sa kagamay sa ulmigas nasayod siya og unsa ang kinaiyahan sa ulmigas. Iya kining gitun-an og iya kining gi-expose diya sa Biblia. Bisan ang dalan sa ibabaw sa dagat, dalan ibabaw dito sa kanginan, wala pay mga radar sa una, wala pay eroplano sa una, apan si Haring Solomon nasayod na nga adunay dalan diha sa kawanangan. Dihay dalan ibabaw sa tubig. Ingon ni anak siya ka manggialamon. So apan sa iyang pagkamanggialamon, diha nasayra niya nga bisan pag unsa ka kabahandianon o bisan ka unsa kagamhanan kay siya hari man, dili day gihapon makatugong sa kamatayon. Pamatud-an na to na dinhi sa ato ang nasod, dinhi sa Pilipinas. Kung ang atong ang number 1 sa Pilipinas nga pinakadato si Henry C, wala yun makapugong ang iyang bahandi sa iyang kinabuhi. Niabot o miabot yun ang iyang kamatayon, wala yun mabayre sa iyang sakit. Si Presidente Marcos sa iyang pagkabantugan o sa iyang adunahan, wala yun makapugong ang iyang kwarta, iyang bahandi sa iyang kinabuhi. Yan o. Dili makagarantiya o dili kabayran ang kinabuhi sa imong bahandi. So, ingon sila, makalibre yun dahil ninay kwarta, no? Dili kumutuon yan, tungod kay ang kamatayon sa tao, dili butan sa tao. Pinumdum ko mga igsoon, sa pag-uso sa tukhang, sa pag-uso sa pagpinusila, patay sa mga drug user o mga drug user. Dahil usa ka tao nga gipusil, pila ka tama sa iyang lawas sa bala dito sa Manila. Gibiyaan na siya sa nagpusil niya, pero nabuhi nagyapon siya. Nag-expect na sila nga namatay na kay dito sak-tusak na ang iyang lawas sa bala.
pero buhi akong siya. Ngano, dili nato kabutan kung anos atutob ang atong kinabuhi. Mo ni mga igsuon nga, mo ni atong angay nato nga pamalandungon. Nga kung mamatay ang tao, nga diha sa imong kakondisyon sa mong lawas, kay daghan mang nahitabo niya na. Kulang barkada, natulog ra, awa na ka ginawa, awa na ka mata, patay siya. Ingon ni ana ang kamatayon. So, gikinahanglan nga atong pangandaman ang atong kamatayon. Ngano? Tungod kay ang kamatayon mo abot. Kung saan na ito pagpangandaman? Tungod kay atong ihatagan og pag-aninaw nga ang kamatayon kung unsa ang imong padulngan, human sa kamatayon duha lang. Kung atong sabton ang akong gibasa dito sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa kinabuhi sa taong kabus ug sa kinabuhi sa taong adunahan dato, duha ra ka destinasyon ang ilang giadtuan ug nagbuwag sila. Ang dato nga buhong siya dinhi sa kalibutan sa mga lamiang pagkaon ug sa mga nindot nga sapot nga mahalon. Pero pag-abot didto human sa kamatayon, nag-anto siya sa tumang kainit. O kanang tumang kainit, kanang nagsilaab, silaab nga kalayo, ug adto ka didto sa pinadayag, mao kana ang infierno. Nga mao kana ang kalayo nga asupre. Mao kana ang dili mapalong nga kalayo nga paggatambugan pahilunaan sa mga tao nga dili matarong. So, ingon ni anak, kay moabot man gyud nga moabot ang kamatayon, unsa may angay natong buhaton? Unsa may angay natong buhaton nga kung moabot man ang kamatayon, mahisama kita sa taong kabus nga si Lazaro nga mahiadto kita sa dapit ngadto sa sabakan ni Abraham. Nganong gitawag man ditong Abraham's bosom or sabakan ni Abraham? Tungod kay ako na nang gi-explain, ako na nang gi-kastorya itong naging adlaw, naging gabi nga diha sa sabakan. Hayahay ang paminaw sa bata sa dihang sabaton siya sa iyang gilikan. Hinumdumi, si Abraham siya ang amahan sa tanang magtotoo. Amahan sa pagtuo. O bisan pa ang taong dato, doon na siya'y pagtuo. Kaya nga mitawag siyang Abraham og amahan. Pero dagaingon ang Biblia sa 7:21 sa Matthew, dili ang tanan nga magatawag kanako Ginoo Ginoo, ang nga makasulod sa gingharian sa langit. Imagine ha, nagtawag ang taong dato ngadto kang Abraham. Amahan kong Abraham, kaluyin taon ako. Suguain taon si Lazaro sa pagtuslo sa iyang tudlo aron ipabugnaw diri sa akong dila kay ako nag-antos sa tumang kainit sa kalayo. O nag-ingon diri, nag-ingon diri sa Matthew 7:21. Dili ang tanang magaingon kanako Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Imagine, nag-ingon si Ginoong Hesus, dili ang tanan kanako magatawag o Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Ngano man? Nga nagasangpit man sa iyang ngalan. Tungod kay dunay requirements. Dunay requirements nga gihatag sa Dios aron ka nga makakabot ngadto or makasulod ngadto sa
iyang gingharian. Unsa ang gingharian sa Dios? Puno sa kalipay. Walay katapusang kalipay. Muna nga, kung dili ka makasulod sa gingharian sa Dios, puno ka sa hilabihang kasakit. Muna mga igsuon nga, kita dili ta mobati anak karon, kita nga buhi pa dinhi sa kalibutan. Tungod kay dili nato na masinati, hantod nga mamatay kita, hantod nga hukman kita. Nag-ingon ang Hebreano. Ha? Hebreano, may nag-ingon ang Hebreano may 26, 27. Og maingon nga ang tawo ginabutan nga mamatay sa makausara, og tapos niya na mao ang hukom. So, ang giingon sa Biblia, ang pulong sa Dios nag-ingon nga ang tawo magibutan sa iyang lawas. Sa iyang lawas mamatay sa makausara, og tapos niya na hukman siya. Mao kini ang nahitabo sa taong dato og ni Lazaro. Nga sa dihang namatay sila diha sa lawas, gihukman dayon sila og asa ang ilang destinasyon. Karon ang pangutana, akong pangutana gayna. Sa ato pa kung ang tawo mamatay nga dautan, nag-ingon mga ang imong gibasa nga ang espiritu mo balik ngadto sa Dios nga mo'y naghatag niya. Sa ato pa di day ma-impierno. Sa ato pa di day mga tos. Pero tanawa sila sa hinumdumi nga tulo ka aspect ang tao nga matawag siya nga human. Ha? Body, soul, and spirit. Unsa ang lawas mo kining ato ang mamatay, mo kini ang mubalik ngadto sa amog. O unsa ang mubalik ngadto sa Dios? Ang mubalik ngadto sa Dios mao ang espiritu. O unsa man ang function sa kalag. Ang kalag mao kana ang nagahuna-huna, mao kana ang mubati. Unsay imong bation, malipay ka, masakitan ka, mubati ka, kasakit labi na og paakon kag umigas, mubati ka. Ang kalag, function ka na sa kalag. So, tungod kay ang tao gitawag man siya nga kalag nga may kinabuhi. Ang imong kalag, kining imong lawas, mo kani ang identity sa imong kalag. Mao kini ang magabuhat, ang binuhatan niini paghukman og dili kini maong lawasa ang paghukman. Dili kining lawasa ang paghukman ngadto sa silot. Unsa man day ang paghukman? Kadtong mubati. Unsa ang mubati? Ang kalag. Kinsa man ang maghatag sa kinabuhi sa kalag, ang iyang espiritu. So, muadto siya sa Dios ang espiritu, og ang kalag mo, ang espiritu mo balik pag-join dito sa iyang kalag. That's why dunay kinabuhi gihapon. Mao kini ang nitabo sa taong dato og ni Lazaro. So di ka makaingon ani karon nga sakto kag lawas. Guwapo ka. Kwartahan ka. Way mailiw sa imong kinabuhi. Tanan nimong gikagustuhan makabot nimo. Tanan nimong mga plano matuman nimo tungod kay aduna kay katigayunan. Pero ano aka? Ang kamatayon mo abot sa kausara. Og ang kamatayon sigurado nga moabot sa kinabuhi sa tao kay ang opposite sa kinabuhi mauman ang kamatayon. Bisan unsang klase sa living things, ang opposite yun sa living things mo yun ang kamatayon.
Moabot gyud ang kamatayon basta kay buhi ka. Bisan gani ang bato. Ha? Moingon sila buhi na nga bato pero doon na gitawag nila patay nga bato. But pasabot doon nagi kamatayon. Mo na nga bisan unsang kinabuhi, buhi doon na gyud kamatayon. Sigurado gyud ang kamatayon ug mao kana ang angay nimong pangandaman. Nga dili ka maiabot ngadto sa lahi-labihan nga kasakitan. So, atong basahon kining nasulat din sa Korinto. Unsa ka sigurado gyud ang kamatayon? Sigurado gyud kay ang kamatayon mga igsoon. Sa ikaduhang Korinto 5:8. Kagayon dinhi. Busa kita mga masaligon o palabihon pagani inon nato nga mahimulag kita sa lawas og maanaa kita sa atong puloy-anan uban sa Ginoo. Ha? Sa Apostol Pablo nag-ingon nga palabihon siya masaligon og palabihon pagani hinuon nato nga mahimulag kita sa lawas og maanaa kita sa atong puloy-anan uban sa Ginoo. Ngano man kay kung atong makabot or atong maabot ang puloy-anan sa Ginoo, wala na'y katapusan kinabuhi ng kalipay. Sama sa taong kabus nga gitawag og Lazaro. Masaligon, pasabot masaligon, kumpiyansa kay doon na kay pagsalig ngadto sa Dios. Doon na kay confident nga ang imong kinabuhi sigurado. Doon na kay kasiguruhan. Ngano? Nagaingon din padayon. Sa ingon niya na maana kita sa puloy-anan o mahimulag, ginahimo na tong kalabuton ang pagpahimuot kaniya. Atong balikon mga igsoon. Atong niaging gabi, unang gabi. What is the purpose of God's creation for mankind? Ang giingon dito sa Isaiah 43:7, alang sa iyahang kaugalingong himaya. Gibuhat niya ang tao alang sa iyang kaugalingong himaya. Og adto ta sa bersikulo 21, aron magadayeg kaniya. Ang pangutana, nagahatag ba ka sa himaya sa Dios? Ang pangutana, nagadayeg ba ka? Kaba kaniya. Kinsan kaniya? Sa Dios. Og ang qualified nga moadto sa gingharian sa langit. Wa man nato tiwasa pagbasa ganiya sa 21. Atong tiwason pagbasa ang City 21 sa Mateo. Dili ang tanang magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Ang pangutana, kung ikaw masaligon nga makakabot ka or makaabot ka ngadto sa puloy-anan sa Dios, ang pangutana, nagabuhat ba ka sa kabubuton sa Dios? Mo ni imong hunaw-hunaon mga igsoon. Og mao kini ang imong hunahunaon sa makadaghan nga nag-ingon didto, dili ang tanan nga magatawag kanako Ginoo, Ginoo, buot pasabot, dili ka magsalig nga ikaw makatawag sa ngalan sa Ginoo, makaadto na ka sa gingharian ni. Tungod kay dunay kondisyon nga bisan pagsigi kag sangpit sa ngalan, apan wala ka magatuman sa iyang kabubuton,
never gyud ka nga makasulod sa iyang ginikanan. Ngano? Doon ay mga tao nga nag-claim ni ani. Kung ang imong kaugalingon, imong ipakaisama kanila, kinahanglan nga imo pa kining dugangan. Akong basahon sa padayon. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw. Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan? Og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan? Og nakahimo sa mga daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Og unya magaingon ako kanila, wala ko gayod kamo igkaila. Pahawa ka na ko kamong mga mamumuhat og dawtan. Mao kanay sakit mga igsoon. Mao kanay pinakasakit. Nga beyond expectation na to. Nag-expecta nga kita daghan karon sa tinuod lang. Daghan karon nga ang gibutang sa alimpatakan sa tao. Sa mga tao nga naghimog kanang kinagawlingong pagkamatarong, gitawag sa English og self-righteous. Nga ang ilang pagtuo sa kaluwasan sa kalag, nga basta lang kay magbuhat kag maayo sa imong silingan, magbuhat kag maayo sa katilingban, matinabangon ka, okay na, luwas na ka. Magampo ka sa Ginoo, okay na, luwas na ka. Pinagdumi ang atong gibasa karon. Og dunay usa ka tawo nga na-record sa Biblia nga mo pamatuod kanimo nga bisan sa iyang sa simple niyang kinabuhi, kung imo kinisundugon dili paghapon ka maluwas. Kinahanglan nga imong digapon ang kamatuoran. Akong ihatag kaninyo mga igsoon kining tawhana. Ako kining basahon kininyo kinsa kining tawhana nga nagabuhat sa mga maayong buhat og nagasimba siya sa Dios apan wala kini makahimo niya sa pagkamiluwas. Lisod ug imong usayan nang sundugon ang iyang binuhatan. Di pa ka luwas ni anak. Atong basahon din sa buhat. Buhat Jis. Nagaingon din niyo. Og didto sa Cesarea, may usa ka lalaki nga ginganlan si Cornelio, nga kapitan sa kasunduluhan sa mga gitawag nga panon nga Italianhon. Siya may usa ka tawong masimbahon ug uban siya tibok panimalay. Siya madlokon sa Dios, naghatag og daghan limos ngadto sa mga tawo og nagampo kanunay sa Dios. Ha? Atong tagsahon. Usa ka tawo nga kapitan sa kasundaluhan nga gitawag og panon sa Italianhon. Susundalo ni siya sa Italy. Captain. Siya mo'y usa ka tawong, number 1, masimbahon. Uban sa iyang tibok panimalay. Siya madlukon sa Dios. Gawas nga masimbahon siya, madlukon sa Dios. Unsa may pasabot anang madlukon sa Dios? Madlok siya sa Dios mo sampit mo di. Madlok siya sa Dios mo tawag? No, dili. Ang buot pasabot anang madlukon sa Dios, nagmadlukon siya sa pagbuhat sa dautan. Kay ang dili dawaton sa Dios og ang kontra sa Dios mao man ang buhat nga dautan. That's why siya nagmadlukon siya sa Dios, pinaagi sa pagbuhat sa dautan. Ikatulo, naghatag og daghang limos ngadto sa mga tawo. Ikatulo,
naghatag og dagkong limos ngadto sa mga tawo. Karong panahon na mga igsuon, danggawas karon, labi na kanang nasa social media karon. Nga kanang gitawag og yabang. Ha? Yayabangan kita. Ilang kabang sakong bigas, ilang kabang bigas or ilang sakong bigas, bigyan kita. Doon na siya espiritus pagkamangyatagon, puro yabang. Gyapon na doon. Ang iyang pagkamanginatagon sa daghang mga tao gikan sa kasing-kasing. Wala siya manghambog kundili pinaagi sa conviction sa iyang kasing-kasing, naghatag siya tabang sa mga katawhan nga nanginahanglan. Gawas nga Dios nun siya, gawas nga mahinadlokon siya sa Dios, naghatag siya daghang hinabang, may natagon siya. Og ang ikapat, og nagampo kanunay sa Dios. Nagampo kanunay sa Dios. Nagampo kanunay. Ang ato karon dinhi do na sa ingon man nga ang atong nasod nagpailaman nga Christian country. Sa bisan asa nga establishment, tunag din na sila gitawag og 3 o'clock habit prayer og 6 p.m. prayer, 6 o'clock prayer. So, apan subo lang pamalandungon, okay sa ikatulo katakna sa kaponon, kay nagampo sila ngadto sa Dios. Apan ang sa ikasa alas 6, subo pamalandungon kay dili na Dios ang ilang giampuan. Wala gihapon siya makapasa niini. Tao ang ilang giampuan sa alas 6. Sa alas 3, Dios. So kinsa may tinuod anak ng mutubag nila. Apan si Cornelio nagampo kanunay sa Dios. Wala magampo siya tao. Nagmadlukon siya sa Dios. Nganong nagmadlukon sa Dios? Nag-ingon ang Dios, ayaw pagbaton og laing Dios kay ako usa ka Dios nga bughuan. That's why nagmadlukon siya o nagampo siya kanunay sa Dios. Kini nga mga buluhaton mga igsoon, kung imo kining makabot, di pa kaluwas. Di pa ka makagarantiya nga kung mamatay ka, adto ka paingon sa sabakan ni Abraham. Ngano? Atong padayunon pagbasa. Og sa may katulo ang takna sa hapon, iyang nakita sa tin-aw gayod diha sa panan-awon ang usa ka manulunda sa Dios nga misulod og miingon kaniya, Cornelio. Og siya mitutok kaniya uban sa kalisan og miingon, unsa man unta Senyor? Og siya mitubag kaniya, ang imong mga pag-ampo og mga paglimos misulbong sa taas aron mahimong handumanan diha sa atubangan sa Dios. Kung sa giingon sa manulundo, wa maingon ang manulundo, ang anghel or manulunda, wa maingon nga ang imong pag-ampo og ang imong paglimos misulbong ngadto sa Dios og nakapaluwas kanimo. Wala. Ang nariko dire nahimong handumanan diha sa atubangan sa Dios. Handumanan. Wala yun maluwas pa si Cornelio. Taliwala sa iyang pagkamatarong nga pagbuhat sa matag adlaw. Mao gyud na siya daily routine niya. Oh. Besides sa iyang pagkakapitan sa kasundaluhan, iya kining gibuhat sa pagkamasimbahon sa Dios tibuok niyang panimalay, pagkamahinadlukon sa Dios, pagkamahinatagon sa limos sa hinabang, o pag-ampo sa Dios. Pero ang tanan wala
himos sa pagluwas kaniya. Nagtug-an ang manulunda sa iyang pananawon sa tin-aw gayod sa may ikatulo katakna sa kapuno. Og unya atong padayonon og karon magsugo kag mga tawo ngadto sa Joppe og ipadala nganhi ang usa ka Simon nga ginhalag Pedro. Siya anaa nag-abot sa kasimon nga magpapanit kinsang balay anaa ubay sa dagat. Og san nakapahawa na ang manulunda nga nakigsulti kaniya si Cornelio mitawag sa duha sa iyang mga binatunan og sa usa ka masimbahong sundalo nga usa nga tig-alagad kaniya. Iyang gisugo. Adtoa dito sa Joppe, kuhaan niyo si Pedro. Nga ginganlag Simon, nga ginganlag Pedro. Nga tua nagpuyo dito, nagsaka dito sa balay ni Simon nga magpapanit. So taas man ni siya nga chapter mga igsoon. Og sa diyang naabot na niya, na pipila ka adlaw, nakabalik sila kay Lakaw raman. Nadala nila si Apostol Pedro. Wala makagarantiya ang iyang maayong binuhatan. Mao ni mga igsoon nga angay nato dig-apon ang kamatuoran. Angay nato dig-apon ang unsay tinuod sa atong tinuohan. Nga magahatag ka nato og maghatod ka nato ngadto sa gingharian sa Dios. Tungod kay human sa kamatayon mga igsoon, dunay kinabuhi. Kining lawasa lumalabay lang ni. Dili ni eternal nga magpadayon kining lawasa. Kung maabtan manggaling kita sa pagbalik sa Dios, sa pagkuha sa iyang mga alagad, kining lawasa dili sab kini makasulod sa iyang gingharian. Tungod kay nag-ingon ang iyang pulong, dili makasulod ang unod ug dugo ngadto sa iyang gingharian. Ngano? Tungod kay kanang gingharian na dili kana mortal nga gingharian nga sama nini. Unsay nga na dili kini ingon nga lawas nun nga gingharian. Kalibutanon nga lawas dili. Kay dihang dapita anaa kita sa espirituhanon nga pagkinabuhi. That's why nag-ingon ang Biblia ang atong espirituhanon. Kay naghisgot kini nga espirituhanon og kining atong mga sakit nga giatubang karon, kining dili maayong uso sa kalibutan nga nibisita karon, gituyo kini sa Dios aron ang mga katawhan makahinuklog kung unsa kabililhon ang kinabuhi sa tao. Mao na kini katumanan sa gisulti ni Ginoong Hesus. Nga mag-unsa man kumaangkon nimo ang tibuok kalibutan. Mag-angkon nimo tibuok kalibutan, dili kaluwas nimo. Dili gid kaluwas nimo. Matud pa sa mga balita, kung masakit ka anang COVID-19, mamatay kang mag-inusara. Ilubong ka nga way imong pamilya nga motambong. Way mo vigil nimo. Ngano di ka ihaya, di ka i-display kung mamatay ka na. Sama kag iro mamatay ilubong nga way maghilak. Way nagbina sa balata diya. Ngano? Ingon ni anak,
murag way bili ang kinabuhi sa tao. So ato ibutang sa kasiguruhan ang atong kinabuhi. Tungod kay kining atong kinabuhi, hatag kini sa Dios. Dili ni nato angay atong kapsangan. Kinahanglan atong digapon ang pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios mo kana ang Dios. Nag-ingon sa Juan 1:1, sa sinugdan mo ng pulong og ang pulong uban sa Dios, og Dios ang pulong. Og ang pulong nga atong pagasundon at atong pagatumanon mao kana ang pulong sa kinabuhi. Mga igsuon, dili pa uway ang tanan. Dunay mga sticker sa una nga akong mabasa, nag-ingon dito, don't quote dead without Jesus. Ayaw ko no pagpasakop sa kamatayon kung wala kay Jesus. Kung wala si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Kinahanglan nga mudangot ka ngadto sa kamatuoran. Usa lang ang dalan sa kamatuoran. Usa lang ang naghatag kanatong kinabuhi. Og kinsa kanang kamatuoran na. Si Ginoong Hesus mo'y nag-ingon, ako mao ang dalan kamatuoran og kinabuhi. Og walay si bisan kinsa nga makaadto sa akong Aman kun dili pinaagi kanako. Nag-ingon sa Ginoong Hesus. Og nag-ingon sa Ebanghelyo ni Juan, kung ikaw nasayod sa kamatuoran, ang kamatuoran mo'y magahatag kanimo kagawasan. Ang kamatuoran mo'y magahatag kanimo kagawasan. Unsa nga kagawasan? Kagawasan gikan sa tunglo, kagawasan gikan sa pagkahinukman sa silot. Kagawasan nga dili naka mahiadto sama sa giadtuan nahiaguman sa taong dato nga nag-antos sa tumang kainin. Mao na mga igsuon, gikinahanglan karon. Huna-huna, kung ang imong pagkamatarong karon wala pa ka makatupong or nakatupong ka sa binuhatan ni Cornelio. Ato nang ipadayon og mapon. Di pamatud-an ta ka nga wala pa ka maluwas. Wala pa'y kasiguruhan ang imong kalan. Sa atong kapanahon, sa atong kinabuhi, daghan ang mutanyag kanato og mga kanang plan. Usingan ana, insurance plan. Atong ipa-insured ang atong kaugalingon. Bisan gani anang mga pautang, dunay insurance. Nga mga loan, dunay insurance. For in case nga mamatay ka, kung for in case nga madisgrasya ka, duna kay madawat. Pero sa atong kinabuhi, dili na to mahimong ipa-insured sa imong anak lang kasayon diha sa tubangan sa Dios. Kung dili ato gayong tumanon ang iyang kabubuton. Og unsa man kining kabubuton nga gibuot pasabot ni ining giingon sa City 21. Nga bisan pang mga katawhan ni reply ngadto kang Ginoong Hesus, Ginoo, di ba naghimo man kami mga milagro tungod sa imong ngalan? Nangingilin kami mga yawa tungod sa imong ngalan? Nagpropesiya kami tungod sa imong ngalan? Wala ko kamoy kaila, pahawa kamo, mga mumumuhat o dautan. Una-unaan ang mga igsoon. Dili ang tanan magatawag kanako Ginoo, nga makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang ang nagabuhat sa kabubuton sa akong Amahan nga nasa langit. Iampo karon mga igsoon sa imong kaugalingon nga ikaw lamdagan sa Dios, nga makakabot ka ni anang
katumanan sa kabubuton sa Dios aron ikaw mahimong ma-insured ang imong kalag ngadto sa kasiguruhan sa kinabuhi. Og ako karon magaampo alang kaninyo og alang kanatong tanan, og iampo ipangamuyo sa Dios nga ikaw makakabot ni anang kasiguruhan sa kinabuhi, dili niining kinabuhi kay sumala sa atong gibasa mao kining lawasa mo balik ngadto sa Apo. So ato kini padayon ugma po, ugma sa gabi kita gyapon apan sa dili pa kumuundang niini magampo kita. Bisan kinsa man katong adunay mga balatian na nagapaminaw niining o nagasunod niining maong atong programa karon, ihikap ang imong tuong kamot sa imong balatian. Og ako mag-ampo, uban usab kanako sa pag-ampo, nga ang Dios, diya sa Dios walay butang malisod. Og sa Dios walay imposible kaniya. Kay ang Dios mo'y tag-iya sa tanan, magbubuhat sa tanan, og magbubuot sa tanan, bisan sa kinabuhi sa tao. So, atong klimon ang saad sa Dios, kay diha kaniya naa ang kaayuhan ug ang kaluwasan. Magaampo kita. Labing balaan og silimbaho na mga Dios. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Ginoo, salamat ning kagabion nga ikaw nagpanalangin sa mga katawhan. Nga niya nakig-unong kanako, nakig-uban kanako sa paghisgot Lord sa imong mga pulong. Kung unsa ang kasiguruhan sa kinabuhi o unsa ang kamatuoran may tungod sa kinabuhi naman. Lord, ablihi ang ilang mga salabutan, ablihi ang ilang kasing-kasing aron ikaw magasulod diyan ang ilang kinabuhi, Ginoo. Nga din sila kinabuhi o magalakaw subay sa imong dalan ngadto sa kinabuhi nga may subay diya sa kamatuoran. Ginoo, tabangan mo ang matag usa ka namo. Nga din ikaw magahatag sa langit nung kaalam nga sa mahait nga panabot nga among masayran ug matuki ang kamatuoran, Lord. Nga ang kamatuoran mo'y magahatag kanamo sa kagawasan. Ginoo, tabangan mo ang matag usa ka namo. Panalanginan mo ang matag usa ka namo nga bisan pa sa mga katawhan karon nga anaa nagamonitor karon o nagatan-aw uban kanako. Panalanginan mo sila, Ginoo. Nga din ikaw magabantay kanila sa ilang kinabuhi. Nga din ikaw magapanalangin sa buhat sa ilang mga kamot. Nga din ikaw, Ginoo, magapanalipod kanila gikan sa tanang buhat sa daotang espiritu. Nga din ikaw magahatag kanila sa peace of mind, Lord, nga sila magkinabuhi nga magmalipayon diha sa imong presensya. Salamat, Ginoo, nga ikaw nagiguban kanimo karon ug bisan pa sa mga katawhan karon, Lord, nga nag-antos sa ilang balatian. Ginoo, gi-claim ko ang imong saad. At Ginoo, ako nagatsampit kanimo. Nga din ikaw, Lord, magahikap niya ng ilang mga balatian karon. Bisan unsang balatian, nga bisan pang balatian nga wala na dawata sa tambalanan, o gibalibaran o kiniadtong mga tao nga hopeless nga maayo tungod sa ilang balatian. Ginoo, gi-claim ko kanimo. Dahil kaya kanimo walay butang malisod o walay butang imposible. Busa, Lord, pinaagi sa imong gahom. Gi-claim ko ang hingpit nga kaayuhan nining mga katawhan karon naman. Nga pinaagi sa imong gahom. Sa pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Ikaw ginginlan ko balatian. Nga gumula ka karon dahil gikan sa 50 hantod sa lapalapa. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Salamat sa kayuhan, Lord. O dalaygon ka sa ulay katapusan. O salamat Ginoo sa kaayuhan nga gipadangat mo kanila. O sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga among bugtong nga Dios o manluwas. Amen. Dalaygon ang atong buhay nga Diyos, mga igsoon. O ako, nagmalipayon nga nakiguban kaninyo karon
O hinaot ko nga ang Dios nga magapanalangin pa o magahatag pa sa dugang kaalam o kahibalo nga langit nung kaalam aron kita makatuki o makasabot sa iyang pulong kung unsa ang iyang kabubuton alang sa kasiguruhan sa atong kinabuhi. Dalaygon ang Dios ing kagabion ng ison ug ako manamilit og magaingon kaninyo ang Dios magapanalangin kanatong tanan og ang kalinaw manakasab kaninyo. Salamat.